Welcome everybody to another episode of Dili Ni Advice. Ako ra isa dre. Nawala si Darling. Asa na to? Ato ara na. Hello mga kaibigan. Okay. Bangga. Masaksak na din eh. Mm. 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 Awan igang hinuon. Oo eh. Kalamit. Charon. Mm. Ready. Live naman ko. Oh. Yes, hello mga kaibigan. Okay. So akong gibutangan og description. Ayun niya na lang. Sige, mag-intro sa ako. Lain man kong tingog ron. O ako lang na. Because my upper airway is clogged. Why? Or dili bahalata sa recording. Mahalata gamay. Sige, whatever. My upper airway is disrupted. Alright. Asa ko mo to? Tama. You're listening to Dili Ni Advice. Uy, sa mukha ni... You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast where we talk about... Tama ba? Hosted by di ito. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello. Hi everyone, we're here. We're live. We're not going anywhere. We're recording. Yep. And thank you again. We're never going to get tired of giving a shout out to our donors, Tier, Yayu, and Carmione. Yay! Kaday lang. Palakpak. Palakpak. Yay! Thank you. Thank you so much sa walang sawang walang sawang pagsuporta o pagdonate sa ato ang cause nga buhatag og kalipay. Yes. Sa uban that's pa true. nga gusto nga mag-donate, adto mo sa diliniadvice.com. Gani. Also, can you it would be a huge favor to us if you share this episode
like to anyone you know that would enjoy our content. Bitaw Kung no. namoy kailang mas bisan pag namos Germany. Naman jud mo kailang Bisaya, di ba? Bitaw no. Oh, may na lang dili mamingaw sa mga ah, Bisaya discussions. Mm. Oh, kuan gyud updated ba, no? Oh, para ma-update mo sa mga panghitabo diri sa Pilipinas o sa international. Oo, actually ma-update lang mo. wala specific na category sa update. Basta kay Wala. ma-update mo. Basta kay naalay update. Oh, basta kay ma-update mo. Oh, current events. Oo, pwede. Hala, oy. Ang gani no. Ug salamat sa ato mga listeners. Salamat. Salamat. Og maguluhan ako, okay? Oh. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Proud nga scammers from Cebu sikop sa usa ka hacker. Og kasi American singer og kanhing Uyab ni Diddy ganahan man di ay sa mga freak-offs. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Mo ba? Mao ba? Di ay ba? Di ba? Di ay ba? Sige guys, nag-viral karon ang kabalo na mo ana. Sa Cebu, naatay isa ka call center, isa ka opisina guys nga puno og call center agents nga gapang scam og mga tawo. Unsay context ani? So naagin ni siya YouTuber. Na YouTuber. Oo, na YouTuber nga unsa siya? Wala ko balon siya. Kuan siya ng ang iyang content Oh. tig expose og mga scammers sa kalibutan. Mao gina siya ang iyang content gyud. No, mao gyud na ang iyang ginabuhat sa adlaw-adlaw. Oh. Ang iyang pangalan kay si MRWN. Mhm. Wala ko ga-follow ani sa iya ha, pero karon na ni abot siya sa ako ang news feed. Sa akong feed. Na ako'y dili man sa ga-follow ko niya pero nakakita na ko mga previous content niya kay akong anak nagtan-aw ana sa among TV. Pero dili in particular dili si buto nga content niya dugay naman to niya gitan-aw ang ihang gipang expose kay mga taga India, taga Mumbai, India na mga scammers. Ay, tama di ay no. Mhm. Nakita na din ako ni sa una. Oo, dagan ni siya content niya mao lang gid ni ihang ginabuhat. Oh, gina-hack niya ang system sa call center. Tanawon pa dyan niya ang CCTV niya. How'd ka siya nga hacker? How'd siya? Mahak niya ang system nila sa computer. Oh. Mahak niya ang voice calls. Oh, Mahak niya ang security camera. ang mismo CCTV Ang niya CCTV, to the point na ipakita niya Ang livestream mismo nga ipakita niya sa naga-scam sa iya ha. Oo. Ingana siya kahawd. How'd ka siya nga hacker? Live in real time. Oo. Akong pangutana. Nako'y pangutana. Oh, Nga nung wala ingani sa NBI. bitaw no. Oh, wala ingani sa itong mga kapulisan. Na ba ingani sa itong mga kapulisan? Dapat natay ability to, of course, with abiding the law nga ingana ba kaya nila mag-hack og security cameras with following the law pa rin. Mao na ginatawa. Nag-follow gyapon sa law pero dapat kaya nila kung kinahanglan kaya nila maging ana. Mao na ginatawag nila na white hacker. Nganong nakaingon kag white hacker? O nganong white? Nganong dili black? Kay White legal. gonna be black. Ay, no. Nganong na ay white wala may black hacker, white hacker lang man Ay ako. racist ang pagka-color. Racist Racist ang color pagka-color. terms. Pwede raman mo ingon nga good hacker. Nganong mo ingon Bitaw, pa no. mag-white? White gotta be white. Nga na may good na black. Bitaw no. Pero Another issue. nadugan na basta white ang term. Nalagput. Oo, basta mo ni siya hala kuyaw siya kay habang nagapanawag sa iya ang scammer in real time ginakuan niya Ginahack niya ang Oh. system nila. Ang kuyawan computers. niya oy giunsa man na niya. Mhm. Unya iya pa yung gipinpoint ang location kay sa beginning sa video, sa YouTube video,
on the second floor of this building in Cebu IT Park. Ano siya? Cebu IT Park. Ano siya? Paminawa daw. Wala siya South American accent, no? What do you think? Ambot unsa ni siya? Wala ko kabalo jud ko. Murag dili siya British, dili siya American, dili siya di na ko ma-pinpoint. O tanong ni ba? Unsa ka? Oh, i-comment daw what are you? What are you? Ana good. How kayo siya, guys? Tapos, imagine nga habang nagatawag ang katong mga scammer nga call center agents sa Cebu sa iya in real time ginahack po niya ug balik ang system nila dito sa Cebu. Padayon. Gihak lang niya og balik. Mauro to ang akong context nga bahatag. Si Marian Rivera maguni mo gawa sa ako ang video. Pero nag-viral na ni karon. Kay ngano? Naapil man gud sa recording ang smack that all on the floor. Smack that. Papaminaw na to ni sila ani. Sige. Masking first 2 minutes, I think. Asa to ni kanta siya og smack that. Asa tong smack that dapit na parked? Kalimot naman ko asa to dapit eh. At ato lang ni ipapaminaw ha. Dili ni Before ana. Habang naay music. Before pa ana. Ay, kadali lang. Kung tan-awon nimo ba, where are you located? Tapos, in real time, gina-search sa, ginapakita niya sa video ba, gina-search niya, na nag-search sa, unsay kapital sa diri nga lugar. Unsa ni? Makita nimo ba na nag-Google si caller? Kaya gipangutan na kung asa mo located, dabe? Para kabalo siya sa itubag. Oh. Oh, you're asking where are we calling from? Abuja. Gi-search niya in real time. Makita niya. Kuyawan niya, oy. Moto siya niya ka ng asa to? Iyang ni kantas siya. Dahil lang, pakita na to. No, dili. Before jud kaayo. Niya, pakita na to ha. Murag before pa jud. Dia. Kani? Dia. Morning call recording. Muna ni. Kanta siya during the call. Wala pa na man, makanta pa na. Nga naman eh. Makna. Okay. Hala, basta makapiright to. Ambot lang kung i-edit pa na ko to. Ako lang tanawon. Pero kuan ba kanang kataonan kayo no kay ang siguro ang ako lang theory is ang iyang recording sa call si hacker. Oh. Katong white quote unquote hacker. Ang iyang recording kay back end gyud sa call, not necessarily ang katong merge na nila nga audio. Tumadunggan sa hack. Tumadunggan sa ginatawagan. Okay, sa kahawd niya mo hack ang back end gyud sa
sa voice call ang iyang na record. Ana akong Oh. pasabot. Ambot kung nakasabot ba mo sa kuha basta mo na So, akong pasabot. kining si scammer, abi niya nakamute siya. Ato ang gina-assume nga nakamute siya habang nagkanta. Kaya nga mo kanta man siya during the call. So, I'm thinking she muted, but the hacker is so good that that he was able to record the back end of the voice call. nga bisan pag nakamute. Not necessarily the output that's already streaming in the voice call. Basta muna ako pasabot ambot basta muna siya. Pero muna ang karon nga nag-viral kay dili lang di ay usually manggod pag na yung mga scammer, di ba Kring? Pakistan or India juda or asa ba? O diha lagi India or Pakistan. Dagan kayo mga offices diya na naga-scam pero di ay ba naa di ay sa kuan Cebu. Kabalo ka no, naagod ko mga 2-day stint, patawagan na, sa usa ka call center, nga feeling nako scam. Kay naami gibaligya ato, murag powder or whatever, kanang murag, wala nagago kay numdum kung unsa to nga product. Basta murag feeling nako scam to nga ano. Duha lang ko kaadlaw dito kay nahilak ko. Ang ilang ginabuhat guys kay kanang ginapugos nila ang tawag ani ang ilahang victims ba. Ginapugos nila magpalit sa ilahang non-existent product. Murag mao na ang ginabuhat nila sa ilang mga victims. And I don't know how much it is kay wala na ko na paminaw ang tibuok call with the 20-minute YouTube video. Wala na mo na watch. Pero I think they are selling a non-existent product, and when the victim software, and when the victim pays for it, they're gone. Dili na nimo sila makontak. Kanang ang ilahang ang kani diring ginascam nila sa ako ang pagtanaw short pagtanaw sa video kay murag kumbaga investment ba, pag deposit diri og kwarta kay para i-invest na to, maka-earn ka og 30 to 40% profit ana-ana. Tapos ilahang ila dun, wow, naka-earn dayon ka og $6 kanila nga 5 minutes kanilang during our call $6 na dayon, unsa na ba kaha sa isa ka adlaw ana. Tapos so siguro mag-invest si na-scam si biktima, mag-invest siya. Unya mudako na yang kwarta, mudako na unya inig time na sa mag-withdraw, Dili ma-withdraw kay moingon daw og kanang offline ron or naay pagabayaran ng mga taxes or naay limit naay kanang sa na minimum amount to withdraw. Outrageous amount siguro. Like dili nimo makaya og kuan. Na other mga processes or naay katulagi withdrawal limit, minimum withdrawal limit. Dili nila ma-withdraw. Mao na siya ang style dara. Nakakita ko comments sa Reddit nga kuyaw kayo ning mga nagtrabaho diri kay syempre kung ani manggod dili man tabugo no mga Pilipino. I'm sure especially Cebu, they're very very intelligent. I believe they know what they're doing and they know that this is a scam. However, naapoy gamay pagkakuan. Kay nganong gipost nganong proud kaayo. Nganong niyon ko sa uluhan nato nga proud scammers from Cebu. Kay naa sa LinkedIn, gibutang pa niya ang asa siya nagtrabaho. So kana nga trabahoan, maurag yun na ang ilahang trabaho. Murag gibutang pa nila, di ba, sa LinkedIn you can put where you work. Gibutang nila asa sila nagtrabaho. Ay, so proud sila. Madira sila. I don't know if they're proud or they're just naive or unsa ba o kasabot. Dili ko ano na siya, desperation, may I help you? Kay wa na ba tay kwarta ro, kana lisod na ang kinabuhi ron, ay lisod na kay mangitag trabaho ay. Kaning comment ni use a pretty font. Ano siya, may ibang employees dyan na nakalagay pa talaga sa LinkedIn profile nila na dyan sila nagtatrabaho. Proud scammer yan. Ang pangalan di ay sa company is BMJ Data Processing Services. Uy, data processing? What kind of data do they process? It's so vague, right? I know, right? Di ba? Unya. Kanang, naapoy ni comment diri nga,
ginaunsa daw ni nila pagkuha og business permit. Syempre pa mag-run kag business, especially pag mag-lease kag offices, kanang mga buildings na kanang mga Cebu IT Park, naman yun yung mga building diya. Before ka maka-rent, pangayuan man ka nag-business permit. So dapat mag-secure ka no as a business. How did they secure a permit? Well, it's so easy because I think you just have to declare that you're a call center. That's it. The government won't ask you what kind of call center you run. Ay, feeling na ko kanang generalize nila ang call center. Like, call center, kanang kuan na, kanang mga AT&T na. Feeling na ko na sila yung mga loophole. Oo. We are a call center and this is what we do sa amo ang call center niya. Dili na mangutana ang property manager whatever. O gili po mong tanang gobyerno, what kind of call center do you run? What kind of clients do you cater? Diya nga call center. Kay usually baya the stereotype tech support. Ana man gyud na. Tech support, AT&T, Verizon, mga ana ba nga mga clients, mga accounts. Pero naay loophole. Pwede gyud sila mag-register sa call center kay dili sila kailangan mo butang nga scam dai mig mga tao sa Cape Town. Dili oy. Dili na kailangan. Pwede man na nila ibutang na we help people invest their money. Invest lang, pero pag withdraw, dili na nila makuha. Uy, speaking of invest, nakakita lang ko ambot asa to na ko nakitaan. Basta naay sakyanan sa Southern Europe, sa Manila dapit, NCR dapit. Naay sakyanan nga nabahaan. Nya naa siya insurance. AXA, I don't know if that's pronounced as Asha. Basta AXA insurance. Gusto siya mag-claim. Of course, kinabahaan nga niya sakyanan, no? Under the acts of God, pwede man siguro ka maka-claim og insurance. Kabalo ka, wala siya gitagaan sa insurance company. Wala kaluoy ba? Nga naman na. Kaya wala do'y bagyo atong nga date. Pero naay flood because of rain. Wala lang, nakakitag loophole ang insurance company. Nakakita og loophole. Mau gani, guys, pagkailagod ta niya nagastoryahan na ita og insurance, I really don't care about it. Like, you would see it in my face. I'm very, very transparent. If you talk about insurance in my face, I would really not be interested in what you're saying. Mura jud ingon ana jud. Feeling ako scam gyud ang mga insurance. Gani, no? Kato na share nako sa una, di ba, nga katong ang among sakyanan nga gipalit nga nabangga niya yung sariling sakyanan nga gikan sa amo nya ang insurance ako pa'y nakapalit from within the year pa man to. Amot naglibog na mo sa akong storya, no. Basta ako sakyanan sa una baligya na mo, pero ang insurance is active pa kay 1 year man na. Napa sa imong pangalan. Napa sa akong pangalan. Tapos nabangga niya yung sariling sakyanan kay gipahiram niya sa iyang pagumangkon. Nga gikan sa imo iyahan na nga sakyanan, pero, gibangga niya. Gibangga sa iyang pagumangkon technically. Pero ako apa ang insurance, ako ang pangalan. Naglisod jud mi. Naglisod jud mi kuha. Ang ending, wala jud na mo na-claim ang insurance. Wala jud. Ang nagbayad jud sa tanan-tanan is ang katong nakapalit. May gani, kasabot siya nga, dili na ko sala kay sa ako yung insurance. Mo gani no? Kung ako putong nabangga, otro man po kumaskam. Pareha raming duha. Pero may na lang, dili ako ang nakabangga. Ang nakapalit. Nga gipawra. Basta lagi, if you talk insurance in my face, I would really not be interested. I would not listen to you. And even if I did, I would just block you out. Like, wala kay appeal. Background noise ra ka. Marag anak good. Speaking feeling yun ako bo. Scam na mga insurance. Lagi. Kabalo na mo ha. Dili Ni Advice is a podcast that don't advocate for insurance companies. Hello. This is not a financial advice. Okay. Nabay yung mga financial advisor nga. Kinahanglan dyan mo palit og mga insurance. Kailangan mo mag VUL, UICF, time deposit, mga VUL, whatever. Kailangan mo, paminaw mo sa ila ha. Kaya sila inyong financial advisor. Diba? Don't listen to us. It's just my opinion. It's my opinion! Dili ni opinion. Dili ni advice. Opinion rani. Dili may opinion. Dili ni advice. Opinion lang. Gani. So, manday mo, ha? Lagot kay kunin mo. Nya mo to. Kanang,
babalik ta sa topic. Mabalik Dili sa lang topic. di ay India ang scammer, Pakistan, unsa pa tong countries ang iyang gi-mention, Nigeria, whatever. Apil na ang Pilipinas. Yay! Proud to be Pinoy. Nanapuntay something to be proud of. Yay! Hay nako. O, pareha mo og comment o niya, na nag-comment ba na siya, ha ha ha, hayop, wala bang may ganitong skill sa local na NBI? Actually, siya ako inspiration. Ah, Nabasahan nako di na, ba? motong gi-comment nako diri sa podcast. Oo. Ah, Tapos na po yung nag-comment diri, ana si emotional damage. Ana siya. Muntik na ma-hire sa ganyan ang friend ko. At first, papangakuan ng mataas na sweldo and commission. Then once you're there, dun lang i-explain kung ano ang actual gagawin. Ang pagkaka-explain sa kanya, call center work. Lol. Mo gani no. mo gani no. I-generalize ba? Hiring. 30K ang starting salary, 15K signing bonus. Come on. It's a call center. So, ang kato mga nanginahanglan og kwarta, nanginahanglan og trabaho, mo trabaho na lang. Alangan, po. unsa man nimo pag-blame sa tao nga? Unsaan man nimo pagbayad og bill? Labi nagmoingon og high school graduates are are open no. to apply. Marka na ba? No experience needed. Oh, mga anay ana di syempre mo oy, mag-office na ko. Mm. Oh, office na So, ko. ang mga manager dira, ang kanang mga TL, ang mga tangan, kay bao gina sila silang ginabuhat. Kabalo na sila silang ginabuhat. Oh, ang kato siguro na ay mix of naive people, na ay mix of people who are desperate. Onya, mo to. We cannot can we blame the employees here? Some of them maybe. Some of them. What do you mean? Like tanan? Blame them for being scammers. I don't know really. Nasa kumpanya, not really the individual people. Mhm. I don't want to blame the individual people. Nay Onya. nag-comment diri. Ano siya? Proud Filipino here. Ay. Ay. Napaisa. Nahimong politika. Ano Ano siya? sa What are the chances na DDS ito sila? Ay, kita ko. And then, naay ning reply sa iyang comment. Tingnan mo senatorial results ng Cebu. We're just reading it. We're not giving you a comment. Nahimo lang political ang ano, Oo. ang post. Ang bahala siya. Ala, oy. Sige, padayon lang mo diha. Okay lang man. No, we're not blaming the employees. Luya po sa employees. Kaya nakita yun ba sa video? You have to find the owner. Ang owner dyan sa company. Kaya sa company. Kaya na niya pangitaw ng owner sa company. Kaya nato siya video sa una nagipangita gyud niya down to the CEO. Nakita gyud niya. How'd siya na hacker? Kabalo How'd na siya? siya tanan. Unsaon na How'd siya? Oo. Okay, Next. next. Moro to. Proud Pinoy here. Next, si Kuan. Si Cassie Dunot. Si Cassie Dunot. Hala, asa man to akong, oh my goodness. How do you go back? Cassie Dunot. Kanhing uyab ni Diddy ba? Lagi-lagi na ako dire. Sige. Kaya na-expose, kay naga-legal battle na sila karon. Hearing is in session. Di context sa context. Ay, Diba, court is in session. Di si Diddy, kabalo naman mo nga nadakpan. nadakpan. Nami episode na. Bebe Owel. Dagan kaayog, Bebe Owel. Bebe Ewell. Na-video gabi ba sinaknak? Sige, tiyag katawa. Gi-forward sa ako as akong friend. Gi-forward sa mo ni naknak sa among friend. Si Papo, shout out. Na-video nga reels na. Ano sa to? Bebe Owel. Para mas munindot o mo shiny ang inyong buhok. Bebe Ewell. I-play kling bi. Share ni naknak. Sa asa. Ang audio lingaw manggo. Wala lagi mo copyright, ana. Please lang. Ang basing na copyright o smack that ulon the floor babaw ang ano. Nathaniel. Nathaniel. Ana. O, sige, go. I-share, i-play ba? I-play. Yaw. Ay, digital creator di ay si Nathaniel. 1.1k follower? Wow, sana all. Sana all. Asaan eh? Si Bibi Uwil. May taon na to. Dali ra kayo na. Dagan man siya gina-share adlaw-adlaw eh. Ay dara. Murag mo ba ni? Ay gare kani. I-play. Ipapamin
sila ha? No. Bibi Iwil. Bibi Iwil. Katawanan ko ayo. Bibi Iwil. Buang ka. Di ang Bibi Will manggod sa una ni Diddy. Okay? Ganun, no? Nami episode ana, paminawan ninyo, pakitaan ninyo baby oil na episode. So, ang keyword is baby oil, pakitaan ninyo. Basta Bibi Iwil. Baby oil. Di nga. ba kabalo na mo nadakpan si Diddy sa FBI? Okay? Nakulong na siya. Nga kabalo naman mo nga ex niya si Cassie Ventura ang nagkanta sa It's Me and You. Now, o kana. Nagsugod na ilang trial. Pero kabalo ba mo? Wow kasabot usa iyang mga kuan case. Wow kasabot. Usa to trafficking? Trafficking, di ba? Kay biktima siguro wala ko'y context sa mismong case. Kay di ba libel man ang case ni Johnny Depp o Amber Heard? Defamation. May I help you? Defamation. May I help you? Tama mo to. Kasabot ko ato. Pero kaning karon dili ko kasabot, murag trafficking. Siguro kay ang Freak-offs. si Cassie kay biktima lamang siya. Oo. Pero nahibalan nga dili siya biktima kay ganahan siya sa freak-offs. Oo, mo ni dili atong topic, Mo guys. ni dili na karon. Hala, ganahan pa kang kasi. Kasi dunop. Hoy, ako'y magpangtanggol kang Cassie bi. Ako ay iyahang kuan bi, lawyer. Sige, Basahon. sige. Laina sa artist, oy. Uy, gwapo kayo yung mga painting. Ay, painting. Yung artwork ka Diddy o kasi ayaw ninyong i-judge. Ganahan ko. Gwapo siya, oy. Kuhan siya. Kanang, sa'yo tawag anak ring? Pangit ug naong dili niya kuha ang nahong ni Dili man Cassie. kailangan kuhaon. Gwapo ni. Art niya. Iyahaning style. Sige, basahon na to na bing. So, mo ni ron, no? Siyempre, manggawas man yun ang mga kamatuuran. Ang kay court ba ni? Oh, So, dapat manggawas yun ang nothing but the truth. the truth. Oo. So, nanggawas ito ang mga screenshots sa mga texts. Oh, screenshots of the texts. Oo. Between Cassie Donote and Diddy. Oo. So, ibasa na ko sa inyo, ha? Okay? Ang isa sa mga text mo ni, isa sa mga text ni Ana si Cassie nga, she loves the freak-offs when we both want it. I love our freak-offs when we both want it. She wrote in one missive adding, I want to freak off right now, lol. I want to have fun with you. Si Diddy ni reply Ana, ano siya? Let me know if you want to have a late night. Jules is available. I don't know who Jules is, but it's mentioned. Jules is available. If you're not into that, no problem. We can just do a thing. Love you. Cassie replied with a love you back. And then Diddy asked, if you're not super horny, WTF? Ano siya? Oo. Ni Ana si Cassie, horny? Of course I am. Nadyo tono ba? Nadyo ka ng enthusiasm ba? Of course I am. Ano siya? Tapos Ana din si Ana tong lawyer nga si Ana Estevao na nag-cross-examine kang Cassie ni Ana siya. Kang Diddy ni nga lawyer si Ana Estevao. Okay. Ano siya? You and Diddy, si Sean, were in love for 11 years, right? Ana si Cassie, yeah. You loved him? I did. You believed he loved you? Yes. Ano siya? Naman din din screenshot, nagkapoy-kapoy pa ko. Pero na. Kanang gibasa man nimo tama naman. Oo. Kadali lang be. Ang ako ang pangutana. Oo. Naalagi power imbalance sa ilahang duha.
This is the life that Cassie knew. Mhm. Bata pa siya ani nga time. Mhm. Kanus ani nahitabo. Mhm. Bata pa siya ani nga time. This is the life that she knew. Mao ni ang iyahang diri siya ni mata. So, syempre, this is the life that you were used to. Mao gina ang imuhang ganahan eh. Bata pa siya ani nga time. She did not know any better. That's what I'm saying. There's a power imbalance. Yes, power imbalance, but the relationship lasted for more than 10 years, right? And how can you explain na si Cassie, even after they split and she is now with her now husband, that she still went back to Diddy sometimes to cheat on her husband? How do you explain that? Wala man ko kabaluan na. Asa man na dapit? Ay, dili ka updated. Wala ko kabaluan na. Dili ka updated. Ni walk out gani ang bana. Ang bana ni Cassie ni attend og trial to support her, syempre, alangan. Lain pod kung ako nasa trial niya, wala ni support akong husband. Di ba? So, ni attend niyang husband. Karon, naminaw siya, nag-walk out. Nag-walk out, Kring. Kay nga no? Kaya nakadungog sa mga kamatuoran nga during that time, nga sila na, siyang husband, nga, asawa na sila, gabalik-balik ya po si Cassie kang Diddy. How do you explain that? That is abusive relationships in a nutshell. Mo ba? Mabalik yun ka Mhm. sa tao nga ning abuse ka nimo. Kay siguro sa imuhang subconscious, abi ni mo lahi na ni this is different. But it's all the same. It's just a cycle. Onya, usaon nimo pag-explain nga si Cassie mismo ang usahay mag-initiate to organize the freak-offs. Usahay. Mao na iyang naandan. Bata pa siya ana nga time. Kano sa man niya gibuhat? Kano sa na niya gibuhat? Naman ko'y nagbasa ko kaganiyang buntag. Full transcript sa tibok testimony ni Cassie. Taas kayo guys. Kubasahan ako diri maabdan nag 24 hours. Taas kayo ang scroller gud niya, di ba? Naman ay scroll bar ang kwan. Ang mga websites. Ana na siya kagamay. Okay. Na full transcript. Gibasa na ko. So if you want, you can Google that. Cassie Diddy full transcript para makita ninyo tanan niyang gipang-ingon. Hay nako. Tapos usahay pod, napoy nakabutang dito sa transcript nga si Cassie manilos. Dili siya gusto nga si Diddy na ay atimanon na laing mga baji. Gusto niya siya lang. Manilos siya. Okay, laban niya. Oo, laban na niya. Lang naman. Oh. Pero, mabalik ta sa nganong na trial karon. Nga naman na trial karon. If she really loved him and she was complicit, ay dili man complicit pero ingon ka victim siya, but for 10 years she lived that life. And therefore she's part of it, right? She's part of it. Why do the trial now? There is a theory nga nang mortal lang yun ni si Cassie. Oh, pwede po. Get your bag, girl. Get that bag. Gusto niya klaruhon na iyang pangalan. I'm nothing but a victim. Which I believe she is. Or she was. Tapos dagan kayo nang gawa sa mga pangalan sa freak-offs ka ng mga nag-attend. Pero dili na ko memorize kung kisa to sila. Pati dyan nilang daghan na. Pero ang listahan. Ada lang. Dapat manggod ka ng this whole thing should be like a dedicated episode nga kanang himay-himayon gid gani nimo. Para lang jud ma-explain nimo tarong ba. Kay daghan na kaayo og na-involve pati si Nicki Minaj na involved na. Kay sa isa ka
message exchange ni Cassie og ni Nicki Minaj. Nangayog tabang si Cassie kuno kang Nicki. Tapos tubag lang ni Nicki nga be grateful girl kay lots of girls are dying to be where you are right now. Margana. So tunla ang imong sitwasyon. Margana ba ang tubag ni Nicki sa iya? Oh, di ay ba? Oo. Kung gusto ninyo i-confirm akong giingon, again, do your due diligence and Google the thing that I said. Pero nagulan. Kusog kayo. Kusog kaayo. Kusog kayong ulan. Tapos, ako ambak lang niya ako ang mga istorya. Pero, napoy nag-ingon nga naman nga sa trial, kuyugon pa yun ang mga anak ni Diddy. Na yung mga anak. Iyahan ni anak ni Diddy ni. Kani ba kani? Anak di ay ng Diddy di ay. Oh, mga anak na niya. Nganong kuyugon pa. Nga explicit content kayo ang mga ginapang istorya sa trial. Di man kag kana mangihi. Ihian ang agianan sa pagkaon ni Casey. Oh, di ay ba? Oh. Kalain na oy. Oh. Siyempre, understandable oy na ni walk out ang bana ni Cassie Donut sa trial. Tungod sa ka-explicit. Oh. Pero gituyo na nila eh. To take the attention away from Diddy's crime. Nganong naabot naman ta kay Cassie Donut. Pero Donut. ako pang usa lagi ang crime, nalibog na gyugo. Trafficking gani ka ng mga kuan. 'Di ba? Racketeering, crimeneering. Oo. Oh. Kay ang testimony si Cassie Manggod, ako alang ni theory ha. Si Cassie Manggod nagtestimonya siya against Diddy. So ilaha karon nga gina-damage ang karakter ni Cassie nga dili siya credible witness kay isa pod siya. Mao na ang ginabuhat sa attorney ni Diddy. Oo, murag kanang destroy niya ang character ni Cassie. Sa witness. Oo. Nga si Cassie Donut. At tama jud ay sex trafficking jud ay ang charge niya ni Sean Diddy Combs. Okay. Mo na ang naay trial. Kay kadugayan man good sa kadaghan na og memes, wa na ko kasabot kung sa jud ang case about. So kung trafficking ang atong case, what is the relevance of the baby oils? Kay dapat kung naa ka sa freak-offs, you must be glistening. Oh, kita kuha na nga kuan. You must be shining and shimmering. Oh, kita kuha na nanay testimony na siya sa trial nga dapat kuno magbaby oil kuno si Cassie para mo shiny, mo glisten, mo na ang term na gigamit, glistening. Mo na siya. Pero Kring, dili ka open-minded to think na dili ka pwede mag-open-minded to think na basig swinger lifestyle lang jud pod ni si Cassie? Pwede pod. Mao gina ang iyahang lifestyle nga gi-introduce sa iyahan ni Diddy. So kung swinger ang lifestyle ni Cassie, nganong kinahanglan pa man nato og ani nga kaso? Sayang ang ato ang taxpayers money. Ginadaot nila. Atong taxpayers money. Murag taga-US. Wala ko man tayo dayon. Mura kang taga dito. Mura kang nagmayroong tax dito. Gani. Kumbaga, daghan pa mga mas importante nga mga... Kay star witness si Cassie sa kaso ni Diddy. Ginadaot nila ang karakter ni Cassie Donut. Kay para dili na siya credible witness. Mao ba? Oo. Mao na ilahang ginabuhat. Kuyawan ako. Theory lang to nako ha. Oo. So, ang mga kwan pod, ang mga sentiment pod sa mga tao na ining kampi. Kang Diddy. Oy, di ba? O tanawa Oy, free Diddy iyang sinina. Na siya slogan, we are all sinners. Free Diddy. We are all sinners, right? But you don't gotta drag people into this mess. And traffic people into your free cuffs. So, dahil lang sayo pa manggod kayo sa trial, no? Wala pa jud kayo ko klaro kung asa ang trafficking di ang side. Kung trafficking gyud na siya, duda pud nako, apil pud si Cassie og traffic ana kay ngano.
Kisa man niyang mo invite. Halagi, compare good siya ka Ghislaine Maxwell. Mao gani no. Ka Epstein. Mo gani no si Jillian, di ba? Mo siya man ang mo contact. Siya mo contact. Siya mo kontak sa mga batanong babae. So, what if mo kanang mo bumerang lang ning balik kang kuan? Kang kasi ning trial. Kay siya day itong naga-text ko. Nabay Craigslist na word ha. Si kasi biyang kapangita sa Craigslist ug mga tao nga i-appeal sa freak offs. Ano ba? Basaha lagi ang transcript kay dili na ko siya maisa-isa ba. Dili ko kabalo kung mura siya kailangan na to siya himay-himayon isa-isa jud nga 24 hours mo man. Oh. Si Cassie ang mangita sa Craigslist ug mga tao nga i-invite sa ilahang freak offs. Unsa di eh? Giyon sa pag-traffic ana. Trafficking man na siya kanang ingana god nga kanang mga tao nga imong gipang-apil ana na walay consent. What Pero, if na I consent? Mo gani po, di mo na atong wala na klaro. Sayo pa manggod kaayo guys. Pero O, sige. dagan nagpasabog pero sayo pa. O sige, tanaw na to ang mga moabot. I will remain. Right now, I still remain. We don't know where this is going. But, I'm remaining on Cassie's side. Gibrainwash siya ni Diddy. Kay bata pa kaayo siya nga introduce na nga lifestyle. Di syempre mauna ginaiyahang ganahan eh. Kay gusto niya i-please ang iyang man. Actually, Kring, no, katong sentiment ni mo nga, kanang bata pa siya, mo na yung nadak-an, mo na yung namathan nga lifestyle. Pareha mo og mga sentiment sa commenters diri sa akong ginatanaw na article from Daily Mail. Na she was just saying what Diddy wanted to hear, trying to please him. She only said that she loved the freak-offs to please her abuser. Mga ingana na mga sentiment. Unya, dili na siya kanang knowingly nga kanang si Cassie moingon siya, ay kani, ingnan ako nig I love you. I love you, Diddy. Dili. She actually believes that herself. Murag Stockholm. Mura ka na. Murag Stockholm syndrome. Inga naman na ang mga abusive relationships. Kay ang biktima, pag naay gamay lang change, naay gamay lang pagkabuutan ang iyang abuser, heaven nakaayo para sa ilaha. Tama. They will do anything to get in their good graces, to get in their abuser's good graces. Ano na siya? Napoy ning comment diri nga, everybody talking about why Cassie didn't leave. Remember, Kim Porter, by the way, si Kim Porter ang mama sa mga anak ni Diddy. So, siya ang girlfriend na before kang Cassie. Kim Porter was going to write a book about Diddy and then she died from quote-unquote pneumonia in her car. So, pwede. Basig nahadlok si Cassie kay nana siya nabalaan nga sa una, ni-try si Kim pero namatay. Murag ana ba? Unsa to tawagin ni? Mysterious ang iyang gikamatyan. Mysterious circumstances. Ambot unsa ni ang labas sa ato ang recording ani nga kusog kay ulan? Ha? Ambot unsa labas sa recording nato ani kusog kay ulan? Kusog kay ulan, halos di ko na mo madunggan ng isa't isa. Onya na po ning dalang. Naay mga comment na, nope, she didn't love them. She was frightened of him, terrified of him. She told him what he wanted to hear and read. If she loved freak-offs, she'd still be doing them, wouldn't she? He's a monster. Tama po. Lagi, mauna ako ang sentiment. Pwede man niya padayon karon ang mga freak-off kung ganahan dyan siya. Mauna ako ang sentiment. She's now a changed woman. Living her best life with her fine husband. Napo ko ingon kanang abuse paired with unsa tawag anak rin kanagong you are being showered with gifts. Love bomb. Love bomb. Mo tawag anak kanang palitan ko siya cars, palitan siya og houses ug unsa pa ng mga gusto niya.
Syempre ka nang mura kag dili jud ta maka-judge kay wa man ta ni agi ana. Gani no. Oh. Ikaw daw ing anaon. Kulataon ka and then tagaan ka kutsi. Unsa may ma-feel nimo? Di ba? Lisod kayo na oy, dili ka pwede magbuot kung unsay buhaton sa victim. Oh, matingala ka nga. Nganong wala pa man na siya nakigbulag. Nganong wa man ginanihawa ang victim. Dili gyud ka kaigo dada. Hala na comment diri parehami. It's like the Stockholm syndrome where you get to believe what your captor believes. Oh. She was as sick as him at the time. She obviously moved on now. Kay mao lagi ang iyang naandan. Og maupod ang ganahan sa iyahang abuser. Napoy niingon diri nga, speaking as someone who was abused, ay ang nag-comment ani si Batgirl89 from Gotham City. Ay, di ay ba? Speaking as someone who was abused, you tend to say what they want to hear, not what's actually true. Oh, tinuna. I believe that. Tapos dapat remember niyo tong video. Katong video ba nga? Ano nga video? Nakulating si Cassie. Oo. Sa hotel hallway. Oh. Di ba naghulat siya sa elevator? Oh. Daghan kayo og mga hater. Kay naamay mo mga fancy si Diddy. Di man jud na mawala, guys. I-accept na ninyo nga maski pag tan-aw na to nga luoy si Cassie, victim jud siya, etc. Na jud na mo kampi ka Diddy. Natural lang na siya. Adawato na ninyo. Anyway, kani mga nagakampi ka Diddy, mo ingon nga nganong daw nga kung tinuod jud nga gusto siya mohawa, ngano man nga hulaton jud niyang elevator nga naamang kunoy stairs. Kung nidagan na lang Diddy siya paubos. Bitaw na ini no comment niya kayo bitaw no. Kasi nagpanic siya. Ang ako apo na po ko theory. Basin in love jud pud siyang Diddy, gusto pud siya pagukod. Di ba? Basin ba? Basin. Wala kita kabalo lagi sa Stockholm syndrome gani. Wala kita kabalo sa mga huna anak niya. Dili gid ka kabuot lagi. Dili ka kabuot sa biktima. Dili ka kabuot sa kriminal. Wala, dili ka kaingon gid. Wa kay maingon. Natay comment diri from Stop This Planet. Ano siya? As a woman, I can recognize the placating of an individual and the need to seek approval from him. This is typical of coercive control. We women do it all the time on different levels. A man loads the dishwasher and a woman will often praise the man as if he painted the Fort Worth Bridge. Ay, bitaw no? Mo ba? Ay, kanagong. Usually, kay ako magluto. Don't get me wrong. Nathaniel Blank is very, very, halos ihatanan sa balay actually. Dili ko galaba, dili ko ga hatid sundo sa mga bata, dili ako ang tawag ani. Nagaplansya sa uniform. Hands-on siya. Siya jud halos niya. Ako ang galuto. Pero pag magluto siya mo ko, wow, mana ko. Mana ko. Wow! Lumiya, uy. Di ba? Nagets ako yung comment. Nagets ako. When a man loads the dishwasher, the woman will often praise the man as if he painted the Fort Worth Bridge. Nagets ako to. Oh. Ana gina? Ingana ba? Ingana ba? Oh, ingana gina. Oh, saan man na to na? Ingana gina. Oo. That's relationships for y'all. Oo. Pero kailangan bagyog trial. Bala na nun mga bibiiwil. Nga pang glistening. Nadamay si Cassie Donot. Di ang abi mangguna ko, nabayaran na niya, na-settle na ba? Di ba gibayaran man si Cassie dayon? Overnight, pag file niya case, pagkaugma, nawala na dayon ang case kay gibayaran? Dili naman si Cassie karon na nag-file. Ang gobyerno naman siguro na ang nag-file. Mao ba? Sa ako ang pagkabalo ha. Mao ba? Sa mukha na ako mo storya. Uy, kaysa ako ang pagkabalo. Sa tinuod lang, no? Ako ano ning basahon unya. Unya pa. Unya pa na ako basahon ng case. O, basaha. Wapo na. Para next time, mas lalom tag context. Pero dili man ni siya kanang pang-casual nga storya. Good. Kailangan mo gud siya. Kailangan man, nan-on lang tag-trial. Dili lang siya public. Mas lingaw dyan tong ka Johnny Depp o kang Amber Heard. Oo. Gwapo to kay public live coverage ana ba? Memeables kayo. Mo na dili na to kailangan story. Kay naghan kay nananaw.
Karon kay dili drawing, gidrawing. Gidrawing lang Gidrawing gani, lang no, man niya. ya. Lain kay Ginasulat naong lang. gisaway ni kini lain no kay ang mga Lain og na ang mga drawing. Oh, dili daw mao, dili daw tama ang mga drawing. Character man na. Character man na kring kanang ana. Sa mo Fine. Ginasaway ni mong artist. Dili ka dili ka open-minded sa mga artist. Gisaway ni mo yung art. Gamday. Dili man na sa mga artist. Sa iyaha lang man siya nga Gisaway ni artist. mo siya. Specifically. Gisaway ni mo siya. Hoy, gusto na ko mag-end na tag, pero gusto na ko sa i-shout out sa B. Nay nag-comment. Wait lang ha. Basta na to ni. Na nag-comment? Nay nag-comment sa Spotify. Di ba? Oh, ano siya? Dahil lang. So, manaw eh. Si Rubilin Pianyar. Muna yung name sa Spotify. Wala lagi ni mo siya gi-blank. Tama sa Spotify man dahil. Spotify man. Rubilin Pianyar. Ana si Rubilin Pianyar sa Spotify. Ano siya, hello ladies, pangit mog mga tingog. Nakatawa dyan kay Kuana. Magbasa na ako sa iya comment ba. Makaingon kog thank you. Wala ka, Thank oy. you. Wala ko kasabot. Ganun eh. Okay lang man eh. True, it's true. It's true. Feeling na ko no kay kanang hater siya no. Unya kay na naman tay hater. Di ibig sabihin sikat na ta. Ang say We're connection. getting there. We're getting Ang say connection. Salamat gihapon sa pagpaminaw, Rubilin. Salamat. I-share ang kapangit sa among tingog sa imong mga amigo, babasi mo kaingon pud sila. Hala bitaw no. Pangit dai sila mga tingog. Tama. Para makaingon imong mga friends, para Gani, daghan no? na ka og kanang Gani, kuan no? kampi. Gani no. Sige, magsugilanon na ta. Yun na poll Ay. question. Vote in the poll! Sabi? Vote in the poll! Sa inyong tanaw, giganahan ba gyud si Cassie sa mga free coughs? A. Yes. B. Napugos. Or C, what? Pag-comment lang mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Yeah. Sugilanon na ta. Welcome sa isa na namang. Pumanas ako isa ka. Ayan na, break time. What are you doing? Break time, we're eating. I like it. Where'd you get it? Umot na ko. Sa convenience siguro. I like it. Yeah. Break time. No, I like it. No. No, wala. What? I don't know how to get it for you, so just get it. Magkusa water.
Go. Oh. Welcome to another episode of Sugilanon. Ordinary people, extraordinary stories. Ako si Kringkay o kini akong katapan nagkaunog chicharon nga si Darling. Can you hear it? Unya karon ang istoryahan nato kay gipost sa RCBU. Ang pangalan niya kasi Upstairs Slime. Ana siya, akong Miga ni cheat sa iyang BF. Di ay ba? Unya unsa man mo sumbong ka o dili? Tanaw na to. Hi. Wa na jud ko kahibaw unsa akong buhaton. Kini akong Miga, isa ni sa akong pinaka-importante na mga tao sa akong life pero di na ko kahibaw unsa akong ma-feel. I know, di nila ko problema. Pasayloa ako ang clogged nose. I know, di ni nako problema, pero lahi ra jud if tinuod nimo na Miga. Akong Miga, 25 anyos. Naanay long-term BF na LDR sila pero magbakasyon sila from time to time. Care of sa guy. Nibalik na sa iyang hometown ang guy pero starting this year, nagsige na og share akong Miga sa ako about sa iyang mga hinanaing sa ilang relationships. Di na daw siya happy, kwentahan siya sa guy usahay sa mga gasto usahay. Di ba? Feel niya, gina-lockdown siya sa guy. I feel raman di ay niya. Ang uban pa. By the way, naay sakit ako Miga so unemployed siya at the moment. Iyang boyfriend ang nagpadala niya kwarta to help her with rent and food. Ay, binuhi. Gitampagan naman ako siya na buwagi na lang kaysa makasala pa siya. Kay di jud ko katolerate og cheating. Kaysa akong experience na ako'y himuong side chick permi without knowing anything. Unsay pasabot niya himuong side chick permi without knowing anything? Kaysa akong experience na ako'y himuong side chick permi without knowing anything. Naa siya experience sa pagka side chick. Bahala siya ko sabot. Padayon. Kay gusto na ko mabala ng next. And then fast forward, ni-open up siya na ni-cheat na jud siya taman. She met an fam. And first, naluoy ko niya kay tungod sa iyang kahimtang. Like, grabe kalisod na na-push na lang jud siya himog di mao. Like, grabe kalisod na na-push na lang jud siya himog di mao. Kasi Can someone push you to do something like cheating? Walay nag-push. This time, naa pa siya'y remorse. Di ba? So, nikatawa na lang ko and ni-get sa details nag-palighten up sa iyang mood kay no need na nako samtang iyang ka-guilty. I just told her to figure things out for herself. She knows what to do. Bitaw tama po. Pero karon na sad ni share na sad siya na naana pod na hitabo nila balik. And karon ang iyang pagstorya mura na siya way paki, like normal na lang didto na ko na trigger. Ambot na lang jud. Unsaon pagtambag? Unsa imong buhaton if imo ning Miga? Okay ra ba friendship over if ipadayon jud ni niya? Sorry if taas ra, mainta di na pod siya kabasaan eh. Mainta di ra pod siya kabasaan eh. End of story. Hello.
ang dili mi advice, ane, ayaw pag-apil-apil. Diba? Oh, ayaw pag-apil-apil. Or if you really wanna be a good person but not a good friend. I mean, you are a good friend if you're gonna tell her to stop doing that, right? But you're gonna be you're gonna lose a friend. So, good person na lang. Dili good friend. Then do what you have to do. Ikaw bahala. Pero kung gusto ka friend gyapon mo, ani na lang, asa mas timbang, ang mabadlong siya o ang mas friend mo? Nara na sa imo ha. Bitaw no? Kay kung dili gyud makarga sa imong konsensya nga imong friend naga-cheat niya, aware ka niya, maluoy ka sa iyang boyfriend na long distance. Then by all means pakibadlong o naadyoy possibility nga mag-away mo. Pero para sa kuha, kung mas timbang dyan ang inyong pagkaamigo, dili nimo siya gustong ma-let go as a friend, just tolerate what she's doing and continue to be a friend. Ana lang good. Choose your battles. Yes. Pangit kay mig advice, no? Wala man na good sa kuan. Naraman gud na sa imuha jud. Depende ra jud na sa tao jud. Mo man ng reality kring. Dili man tay ingon niya. Be a good person. Ayo i-tolerate na ano. Dili Naman man ay mga gyud. na may consequences good na. Kung maging anak ka, mag-enjoy din yung friendship. Kaya nimo? Oh. Ana lang nakasimple. Kung matimbang ang friendship, ingna siya kaisa siguro. Kung gusto gyud ka maigawas nimo imong hinanakit. Ako dili ko agree nga ingunani ka ingunana ka na. Ingna siya kaisa. Kung di siya maminaw nimo, ay pasagdihin na siya. Unya, kung ganahan pa ka nga friends mo, hindi, padayon lang gud na friends mo. Kay, ingana man na, kung ganahan ka niya na pagkaamiga, madawat man nimo siya sa iyang kamalian o sa katamaan. Pero kung dili ka gusto na ma-friend nimo siya na katungod ani iyang ginabuhat, di friendship over good, pero dili mi mo judge nimo kung friends gihapon mo. Sulti igud siya kay isa para gawas imong gibati, pero dili na nimo siya pugson kung say dako naman siya. Ilahi na to ang sitwasyon kring, pero same ang circumstance. Ilahi na to ang characters. What if igsuon nimo ni? Ana ba? Kaya nimo nga mag-away mo sa mga igsuon or badlungon mo yung igsuon para ani? Muingon ra ko. Pero actually murag matolerate nako. Tapos libako nako siya behind her back. Or him. Kay babae lalaki man ako igsuon kay si Darling ug gamo ang kuya. Oh. What if ako na? What if ikaw ni? I-tolerate niyo. Motolerate ko. Mao gani no. Kay dili man ako kaya ma-sister over, ma-SO. Ma-SO. Dili Gani man na, mo pwede na mo nasa ang kuha. pangutana. Kuan lang nimo ba? Logic lang na to ba? So, based from my experience, na, nagka-FO jud ko kadaghan. Tungod ani. Because I chose to be a better person. Righteous person. O righteous kayo ko. Hello ladies, pangit kayo magtingog. Ladies. Hello ladies. Bibi Ang yan ladies kay LADY''S. Hello ladies. Anyway, kabalo naman si Kringkay na naadyo ko yung mga friendship over tungod ani yung mga aning estala. Because I chose to not tolerate that kind of thing. Because dili, wala na ko gyud na huna Kring. Pagbuwag na mo sa mong mga friends, sakit akong dughan. Naghilak ko. Oh. Pero wala na ko nagyuna huna as a consequence manggod. I thought at the time nga tama akong gibuhat. Muna akong gina-carry kato nga time nga sakit akong dughan nagbulag me sa akong mga friend tungod aning love life nga kailangan bas gikampihan nako kumbaga tong inosente ba? Ang inosente. Inosente nga side. Oo. Pero
Pero at the time wala ko nag-isip nga magbuwag mi. So nagilak yun ko for many years. Kabalo akong bana ana. Nasakit gid kayo akong masking akong bana di siya nagilak oy grabe pod. Pero nasakit pod yung dughan kay ang friends nako, friends pod niya. Na-sympathize siya. Oo, friends pod niya. So pagbulag na mo, syempre nabulag pod sila sa akong bana. Murag ana ba kay barkada ba mi? Isa ba ya ka banda lang ana. Mo gani no. Wala na ko naisip nga consequence din ng magbuwag mi. Pero right now, ang masulti lang nako sa inyo is I made the right decision not because nagbuwag me, but because some people reached out to me and admitting na wala ko gibuhat sala. So it's a good feeling to know na good to akong gibuhat, but in a sense murag pangit kay kog batasan ato, maldita kay ko ato, unreasonable kay ko ato, murag ana. Pero after so many years, like after 20 years or after 15 years, unsa ba nga years, some people reached out to me and admitted that I did nothing wrong. And it feels good. Like, it validated what I did. Ano long? Okay. Oo. Okay, kaayo. Recently lang, ipakita ko sa mga screenshot, Kring. Ay, ang convo. Recently lang na nag-reach out na po sa ako. Di ay ba? Oo. Lahi po di ay na. Lahi po akong gingon sa Mo mo. gani no, lahi po di ay ni ron. Lahi po ni. Wa po kabaluan na. Wa pa kabaluan Ay, eh. sus. Wa pa kabaluan. Recently na nag-reach out sa ko siya. Ling, ano siya na. Kilala mo itong blank na name ko. Oh, bakit? Ano ko, ano siya na. Kasi ano daw galit ka daw sa kanya. Hindi ako galit sa kanya. Tagalog mo. Tagalog di ay. Nagtagalog mo siya sa ako. So, tubago na akong Tagalog. Hindi ako galit sa kanya. Baka sila ang galit sa akin, anak ko. Tapos, isa pa, sa tagal na no, nakalimutan ko na ang exact reason bakit kami nag-away. Matatanda na tayo, anak ko. Oo nga, no, kasi sabi niya, wala ka daw ginawang kasalanan. Oo. Ana, so, murag, again, na-validate jud ako ang gibuhat. At to nga time, syempre, char lang tong nakalimutan ko na ano nangyari. Remember pa na ko. Remember pa na ko. Di ba nagpatanga-tanga lang di Ernest siya? Drama-drama ra dyan na siya. Pero, ang akong point is, kung unsa man akong gibuhat sa una, nga gikasuko sa tanan, nga reason nga nagka-friendship over, I thought I was doing the right thing. Pero nagbulag mi sa akong mga friends. But this time, now that we're very old, almost 40s na mi, a couple of people reached out to me and like admittedly saying na kanang I did nothing wrong. Very good, very good. It validated what I did. Na tama di akong gibuhat sa una. 'Di ba? It was so petty, it was so useless and kanang in the end wala man sila nagkatuluyan. So maraging ana ba kanang basta oy ana pero kamo good unsay butak bato ninyo. Ako kay nganong pangutanon man ko nga non-confrontational man ko dili jud ko maglabot-labot ana kay kuan man ko choose your battle man ko. I don't choose no battle. Ana lang na siya. Pero kabalo ba ka, Kring? So tungod atong naitabo nga sa una syempre na ko'y barkada. Naapod siya Uyab. Then, I knew na katong barkada na ko is doing something wrong, shady things. So, gikampihan ako tong Uyab niya, which is dili kayo mi close. Pero gikampihan ako to kay syempre siya inosente. So, kada ato nag-away mi, ang lesson dyan ako ato is not to intervene with any of my friends' relationships. So, kung na ako'y friend, and maski pag kung sa kamali na iyang gibuhat. As in, kabit siya, sugar baby siya, sugar daddy siya, sugar mommy siya, or tuluyang uyab, wala kabalo iyang original na uyab, or na siya asawa. Wala na ko nag-apil-apil, ana. Nag-choose your battle na ka. Sukad ato, Jud. Like, kanang, bahala na mo diha, oy. Bahala siguro na nag-mature na pug ka karon. Oo. You want peace of mind. Yes. And I had a friend na kanang abusive og husband ba? Pero wala gyud ko ni badlong sa husband. Wala jud kay kanang
I know it now, you would think, mali yun mo ginabuhat ling, kaya wala ka nang intervene. But, it's, dili ni black and white, guys. Na dyan daghan, ako kayong gray area. Kanang abusive ang husband niya, wala ko nag-apil-apil. Yes, this right now, I admittedly, this is wrong. Pero dili dyan ako na place para mag-apil-apil. Depende po sa inyong relationship siguro kung unsa mo ka close. Very close. Ay, di ba? Oh, very close. Pero, ana ba? Pero di na ako mag-apil-apil. Until now, sila gihapon. So, wala ko'y kuan. Dili na ko magbadlong or what. Basta, dili lang ko gusto nga mag-friendship over. Mga anay ana, good kring. Mga anay ana ba? So, sa una, tong bata pa ko, alasgada kay ko nga, okay lang. Away tatanan. Ako lang isa. All of you versus me. Alone. Ana. People of the Philippines versus Sunday. Oo. Kay kabalo ko, tama niya akong ginabuhat. But now, it came back to me as, tama jud ito. Pero karon I feel like mubalik ni sa kuan nang kanang dili mag-intervene na pod kay. 'Di ba? But lisod kay siya. So, para sa kuha, kung unsay mas timbang sa imo, amiga nimo or ang maging tama or maging kuan, maging Righteous. o kanang kailangan justice kayo ba kanang ana good kanang wala may justice tong uyab nga lalaki uy nga blind kay siya na day afa mga akong friend kailangan ako isumbong etc kailangan ko mag-intervene. Oh, gusto ka maging good moral person. Oo, gusto ka maging hero. Justice warrior. Oo, may ana, Justice League. So, ikaw bahala asa mas timbang sa imo, go for it. Tas nag-allergy na pud ko, nag-under na pud. Oh my goodness. Walay mo judge sa imuha kung unsa imong buhato. Ay naay mo judge sa imuha day no matter what you do. You do this, naay mo judge sa imuha. You do the other thing, naay mo judge sa imuha. Yes, correct. So you better do what's right for you. Oh, what's right for you? So naay mo judge no matter so what. kung love kay nimo imong friend, just talk to her nicely, but if she doesn't listen, then just continue to support her. Oh, continue to live your life. Kay ana lang. kay dili man na pwede nga ma-stress ka para siya happy kay siya niya. Ikaw na stress ka. Surti kay siya eh. Gani no. So muna, nay update. Ay na diya update. Oh, basta ang update ng Ay di ay ba? May update. Update October 12. Last 8 months ago. So October 12 last year na 2024. Hi guys, I took your guys' advice and finally after pila ka harsh real talk with my Miga, she has broken up with the guy and told him everything. The guy has now blocked her off everything. The guy meaning ang uyab. Ang uyab. So giing na niya ang iyahang amiga. Iyaha jud gisultian ng iyahang amiga nga wali ni imong gibuhat. Mali na siya. Mali na siya. Mali Sultihi na ang siya. imong uyab. Mali Sa na imong siya. gibuhat. Oh, okay. As per my Miga, wa na jud daw siya paki and now she's kinda obsessing about the AFAM, which I highly doubt na maglast because knowing AFAMs who travel most of the time. Don't mean to generalize. I feel like na-attach rush siya kay nakita niya sa AFAM ang wa nakuha niya from her BF, now ex. But as a friend, I know deserves sa ako friend man pud all she wants, but I kinda want her to learn her lesson lang sa. Anyway, that's it, Pansit. Thanks guys. See you around the subreddit. Ay, okay. So, iyahang gi-confront iyang amiga, pero amiga gihapon sila. So, win-win. She got the best of both worlds. Gani, win-win situation. Ay, That's nice. no? That's nice. Ay, very good na ingon. Very good ang outcome nimo, girl, kay oo. masking gi-confront nimo with a harsh real talk, ana ka, from your words. Sa imong amiga, kay amiga gyapon mo. Amiga gihapon. Ay gwapo na siya. Nice siya. Uy, hello ladies. Pangit kay mong tingog. Pangit kong tingog ron na kay I'm recovering from whatever this is. Gani. So, best of both worlds. Ingon pa ni Kringkay. Gwapo to. Best outcome. Gwapo to siya na outcome. Kumbaga, walay worst case scenario na itabo sa mo ha. Puros best case scenario. Maayo. Nakabadlong ka, miga gyapon mo. Ala. Ay, gwapo jud siya. Nice case siya. Very nice. I'm proud of her. Ay, nako. Hi, op. Ay, mo ba? Nagbasa lang diretso. Gikan kang alert method. There is a Reddit. Ano siya, hi, op. This hits close to my heart. I was cheated before and really hit the lowest point in my life. Was even the reason why I attempted
Ay, mao ba? I attempted the S word. Lisod ni ma-experience of as a man who is loyal. So please let the man know. Like literally sa among LDR relationship, ang ako ra jud motivation was being faithful sa iya and pursue sa career para sa among future unta. Please, pahibalua ang lalaki para sa'yo palang kaibaw na siya and will sort things out and will at least get his life straight early. Use dummy account or something. Please, while it isn't too late para sa guy, if he himself finds out, mas lisod na time. At least for now, naa siya makaistorya. If I failed my attempt and he will do what I've done, I cannot guarantee nga siya sad mag-fail sa attempt. So please, di ay ba? concern siya kay gibot niya sa unang S-word. Nag-attempt siya mag-S-word. Nahadlok siya para sa katong LDR na guy nga basig mag-S-word o basig dili ma-fail, basig mag-succeed ang S-word. So best case scenario good ang gibuhat ani ni OP kay wala siya ni go behind the back and tell the guy secretly. Ang iyahang yung amiga ang iyahang gipaingon nga sulti siya oy. Sulti siya. Gwapo may gid ang gibuhat ni OP. Di man ta pwede mag-betrayal, go behind the back and tell the innocent. Lain man pod. I mean, Gani no. Naputay another comment si Andalusia. Since important kaayo inyong relationship you can try to give her an ultimatum. Tell her na if dili siya mo confess, wala kay choice but to end your friendship and tell the boyfriend. It will now be up to her to make things right. At least nag-inform na kaniya, dili siya mag-think na imo siya gitraidor. There's a quote I read somewhere that says, "The world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch them without doing anything." May this inspire you up. Nya nag-emoji siya kanang heart hands. Heart hands. Well, Andalusia, dili niya kailangan maghatag og ultimatum. Kay nagstorya siya at the same time, friend gapon sila. Dili di ay kailangan ng ultimatum daw. Dili kailangan. I'm your friend. I'm here to support you the whole time, but you gotta tell your mans. Ana. You gotta tell your man that you've been cheating on him. And you know, you gotta get your bag. If you want a fam, then go for it. Pagkuha og daghang kwarta, kapaliba, kwarta jud ang mga, you deserve it. Kasi gwapo ang afam. Mo gani no, huy malahi na putag istorya. Di ba naman may transient? Kanang kuan ba kanang akong husband kay nag add og extra service ang kuan ang guest sa among extra service? Gusto siya magpasundo sa airport. Usa ni siya ka afam. Usa ka afam nga lalaki. Okay. Unya, siyempre nag-print mig name kay aron ako ang bana pag abot dito sa airport magdala ko nuhay siya murag sa movies. Gani no. Sa movies. Ano siya? Na I name dira. Nakita sila. Karon pagsakay sa sakyan naay Pinay nga dili siya kauban sa pag-arrival. Bali nagsugat pod tong Pinay. Kauban niya iyang mama sa from a province here in Mindanao. Nagsugat sila sa airport duha. So sabay na silang tulutanan sa sakyanan and kabalo naman mo ni Nathaniel Blanc nga may pagka marites man gyud ni siya no. Marites na siya. Ni ana ang mama nga, nak, basin pwede ko magkuan lang sa kay layo ma'am. Ako tahay example lang niya ako tayo taga Kidapawan sila. Nak kanang kay gabi naman gutok ring. So nak pwede ba ko kanang dili gyud niya po banon yang mama sa among transient home. Ay ang anak dili niya ubanon yang mama sa transient home. Paulion gyud niya ma diretso na lang kag terminal uli na lang kaskuan. Gabi ang dako. Gabi na. Kay mag-unsa sila didto. Gani. Paulion gyud niya yung magabi na kayo. Wait guys, layo kang Kidapawan guys. Wala ko na yung Kidapawan yun eh. Basta layo nga province. Siguro mga 3 to 4 hour drive. Uy, kalo, uy. Guys, nagulat po yung mama sa airport nga nagilak yung mama sa sakyanan. Akong bana nga marites. Sige, kuan, gipadako ang dalungan, gipadako. Kaya nga no, ihamang ko ning, ang kaning mama ning share sa akong bana nga.
kana man gud ang akong anak dong kinamanghuran ako na Habang naa ang afa mong anak sa likod. murag wala na yata, murag nahatod na or something. Dili ko sure sa context ani unsa basta kay Uni-share sila nga sila lalanduha. sila na lang sige, duha sige, kani sige, man sige. gud akong anak dong pinangga kay namo ni mo gud among kinamanghuran wala pa gini boyfriend sukad-sukad. Oh, Mo- first boyfriend niya apam? First boyfriend ang apa, first boyfriend. First boyfriend niya? Oo, niya. Ya murag naghibi ang mama sa sakyanan. Murag ana ba, murag naghibi gamay. Ana god. Niya naluoy sinaknak na sakit yan dugan kay nganong paulion na dayon. Pwede ba 11 nights sila magstay sa among balay? Oy, pwede man di ay na... Pwede man nga. Pwede isa lang- ka adlaw? Isa ka gabi ilang pa istayon ang mama niya. Buntag na papamahawon sa ninyo yung mama para paulion sa ako asa man siya muuli. Pwede hold lang sa your horses? Gi pa diretsog terminal. Gi paulion na iyang mama. Grabe naman. Grabe naman po. Grabe naman po. Excited din kayo ng mga Pinay. Excited man di. Ay ka, ayo. Gani. Ngit-ngit na kay kagay. Wala lang Uy, gisya. uli ginang mama. Iuli. Unsa di ay? Sakit ang dugan nimo no. Sakit ang dugan nimo kay ngano pag surya ni nak ana. Sakit yan dugan. Nag-share niya sa ako. Di sakit po na akong dugan. Kaya wala man lang gipatugog sa kagabi ang mama dito. Ipapamahaw. Comment na si Nathaniel Blanc. Halin na po ang baby Ewel. Gani no. Ay, Nathaniel Blanc, paki-comment na ko kung anong nag-istorya ang mama sa imo. Nganong kamo na lang duha unsa ba sa airport pa to habang gawlat mo or nana mo sa sakyanan na kamo lang duha ni sabay lang siya sa imong pasaka. Dito para makasakay siya jeep unsa ba? Kaluoy ba? Luya pod. Luoy ba? Wala gi papanihapon. Unsa man ning orasan ni? Wala gi papanihapon. Wala gi patug man lang didto. Wala gi Papahulay pakape. lang sa. Wala gi pakape. Wala. Sulod sa ama. Dali, mag-ila-ila sa amo sa akong afam. Wala. Imong ana man lang. Wala. Diretso uli. Diretso uli. Lakaw sa dito ma. Diretso nag-terminal. Uli na dito. Wala. Oy. Ay, grabe. Wala man lang gipapamahaw. Okay. Papatuluga. Wala man lang gipakape. Gidiretso nag-terminal ang mama. Grabe naman po nimo. Basta Wala day. gipapahulay. Excited yung kay kasi mong apam. Grabe naman po. Naghibi ba yung mama? Sinak na kay sakit kaya yung dugan. Nagstorya sa kuha niya. Ako, gipasa niya ang sakit sa dugan sa ako. Nya karon gipasa na ninyo sa ako. Niya karon gipasa na sa inyong tanan. Sa mga listener. Ay na. Kalain po ning anak ka, oy. Ay na po. Pwede man ta mag-afam pero patuluga po ninyo mama isa kagabi 11 nights. Papa ni hapon. Bisag Gani, no? pangapi man lang. Gani no, sus. Pabiyahion kaluoy gabi. po. Di ko na palang ko ilaing transient nga balay nga bilabol. Ako gito patulugon ang mama dito sa lain na mo nga pero wala man ko ilain, guys. Pasensya na jud kaayo lisod po sa among balay no. Laan po. Pero dili gyud ako na responsibility ha. Ang anak dapat nang naguna-una siyang mama. Naunsa naman taon ning anak Gani, kanina. no? Grabe po doy. Bisan man lang og dira sa dool ninyo ngain. Kanang sana may gummy sweets. May gummy Dira. sweets. Diri sa atbang. Oo. Dia. Bisan ka nang lahi man lang na transient. Dili sa gani, same no? transient. Gani no. Grabe naman po. Grabe naman po, oy. Unya na patay lain mga comment diri basahon. From deleted. Ay, nidelete na siya. Ano siya? Akong closest friend ni cheat sa iyang long-term LDR boyfriend. Friendship over na miron. Kay bisag sige ko badlong niya, di siya mutuo niya. Di siya mutuo. Niya ang last straw nako ato kay mamakak og mag-hide na siya things from me like wala daw siya nag-cheat etc. Kay kibaw siya masuko ko sa iya gipang buhat. Lain naman po So, na. gipili niya ang righteous path. You took my path. And in a couple of years, in a decade, you'll feel better. I promise you. It doesn't even have to be that path. Kay ang gibadlong good, ang gibadlong, maopoy ni pili sa path pod. Correct. Gwapo ilahang friendship duha, kani si Op, si Poster. Kay amigo gihapon sila after na siya gisultian. Amigo gihapon nakasabot siya sa iyang amiga nga gina-advisean siya nga sulti ang imong uyab. Gani, no?
Ang uban amigo dili man magpaingon. Dili magpastorya. Di magpabadlong. Oh, mo nang naitabo sa kuha. Dili man magpastorya mo na naingana mi. Na nag-comment diri si extension ad. Oh. Ano siya? A real friend will never tolerate such action. Talk to her about it. Try to flip the situation. What if iyang BF ang nag-cheat? Unsa iyang bation? Ayaw i-tolerate ang cheating. Kay imo ra yung friend ang mag-suffer ana. Oh, bitaw no. Mo na akong giingon na choose your battles. Imo na yun ni Kringkay. Choose your battles. For me, before, when it was that particular friend that had that issue, akong gi-choose ang righteous path. Mo to nagka-friendship over me. But now, I don't care. Whatever you have to do, you do it. We're still friends. Depende siguro sa tao, no? Or ambot. Ako, dili lang yun ko mo confront, no? Dili jud ko. So, ikaw ang tao nga friend yun mo. I like my peace of mind. Siguro, wala pa manggod ko ka experience ana mo na dili jud ko ka comment og tarong kay dili na ako maput akong shoes. So you're lucky that you didn't have to experience that kind of thing. No? Siguro. Gani. Oh, mo to guys. Kay ngit-ngit na ang nong. Oh, ngit-ngit na akong nong. Di na ko ninyo makita. Sigado nang halam. Sigado nang halam. Taray. Nagkatulog po akong ilong. I feel like, allergies are kicking in. No? Kung na-improve ba mong naong? Ay, oo. Saan naman siya? Bugat na kayo, no? Di na kalingkod. Naarang-arang imong lighting. Naarang-arang. Because we use a natural light, that's why. Yes, mga kaibigan. Nice yun ang lighting na to pag alauna sa hapon, no? Alauna sa hapon to 3:00. Nice na siya. Anyway, di rin na tayo mag-undang. Wala na nag-follow up si Nathaniel? O nag-type ni siya? O wala na ni siya ni follow up? Busy na ni siya. Busy na siya. Wala na tayo follow upan eh. Bisda ka din na ta. Sige. I-play. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is igmat. Mag-igmat. Unsa nang igmat, Kring? Kaya ang title na to last episode, mag-igmat sa online dating. So unsa man day ang mag-igmat? Unsa nang igmat? Be alert. Mag-igmat is be alert. Igmat is alert, I guess. So, what's your example na sentence? Kato, mag-igmat sa online dating. Kaya daghan karon ng mga creeps. Basig asa-asa ka dadun, wa ka kaybaw. Oo. O kundili. Lahi ilahang naong gi-post. Niya pag-abot sa inyuhang meet up, lahi diya ilahang naong. Gani, no? Kaning igmat is, dili kay na mo ginagamit. As a Davaoenya, ako, di kay na ko na ginagamit. Ako ginagamit kay alert or sa Tagalog, alerto. Kana akong ginagamit. Ako ang ginagamit ay pagbantay. Oh, bantay di ay bantay. Pagbantay ha? Na, pagbantay jud mo dira. Bantay. Actually, mo din na ang gina-abuse na word is bantay. Mo na mong commonly used word. Bantay. As Davaoenos, wala ko kabalo sa Cebu. Okay, mas laom baya na sila dito. Nya kita diri medyo nasagulan naman tag mga Tagalog, English o unsa pa na diha kay kuan man gud ta diri. Mixed bag. Wala tay originality. Wala originality ang Davao. Wala originality ang Davao City. Feeling nako kaning Davao City, syempre ang mga original man jud diri mga Mandayano. Mo magina original mga taga Davao. Feeling nako ang mga Bisaya taga Cebu ra na tanan. Tapos nasagulan og Tagalog which is mga taga Luzon diri na ngadto ana why? Ask me why. Tell me. Why? Tungod sa mga military. Ay, di ay. Kana ma-assign. Kanang ma-assign Tagalog ka, ma-assign ka Davao, ana ba? Ana good. Mo bitaw na dagan kayo mga bata mga Amerikano diha pero mga Tagalog sa Clark. Kay dagan kay mga kuan diha. Sabi military base diha. So dagan kayo magka-affam diha sa Clark. Kay
Nana ba nga na good murag theory lang nako na ha. So, diri sa Davao, wala tayo originality kay kanang kuan naman ta diri, nagsagol naman tanan. Oo, kanang tay ang military kanang ang army Tagalog siya Manila or taga Baguio or asa ba na siya gikan Tagalog niya. Gi-assign og Davao niya nakauyab og bandaya. Oh. Ana ba nga na. Sa unang panahon. Sa unang panahon. Mo na imong theory sa origin. Oh, mo na ako theory sa origin nato diri sa Davao City. Mo na dagan kita theory lang na ha, masuko na pud mo si paon ta mo. Ang theory, ang atong ancestral theory. Ay dili theory, ang atong ancestral backstory. Kay ang amo ang lolo og lola taga Bacolod, Korekong. they are Ilonggo. Korekong. Atong lolo og lola. Oo, both are Ilonggos. Nakipagsapalaran sa Davao City. Ingon pa ni mami nato, atong mom, nga gisulod kay kulang ang pamasahe ni papa, siya lang ang namasahe. Pero si mama gibutang niya sa kanang Gibutang niya sa maleta? Dili gibutang sa maleta kagwang mura mag si Dexter. Kanang ano niya sa cargo. Sa cargo si mama. Ay, di ay ba? Oh. Ah. Kanang dili siya as passenger, as cargo ang iyang pamasahe. Kay mas barato ba kung bagahe ka? Di ba Diba? Kumbaga sa extra baggage ba sa kuan sa airplane. Oo. Di ba kung ikaw mo palit kag plane ticket nasa 5K, 7K, 3K depende kung naka-promo ana. Pero kung imong baggage palito nimo mga nasa 1 plus lang, 2 plus lang. Nga na po si mama at nga time. Sa barko, dili siya ni sakay as passenger, ni sakay siya as a baggage. Sa cargo, sa ilalom. So dili comfy, wala siya bed. Wala, kaluoy po dada ni mama. Kaluoy ba ng mama na mo nga pink ug buhok? Anak. I wish I heard a lot more stories. Oh, sa mga tanan na lang ta ka, mami. Kaya dagan man siya mga... So mo na ilang backstory. Gikan sila Bacolod ni abot diri sila Davao. But why? Ha? Ganun ni abot sila diri Davao. Nagtanan, uy! Ay, tama. Di ay, nagtanan. Gitanan ni Papa si Mama. Gitanan sa among lolo, ang among lola. Mo nang nabalin sila diri. Mo nang napoy mga Ilonggo diri sa Davao. Tapos naapod tayo mga Tagalog, naapod tayo mga Muslim, naapod tayo mga ano tawag ani? Nagamandaya, naapoy. Karon na napoy Indian, na ay mga dagan kay India sa DMSF. So amo ang gidak-an gyud kay Ilonggo Bisaya. Tagalog tungod sa ibig English tungod sa mga movies ana. Oh, ani hindi siya di ba Ilonggo. Tapos Bisaya kay taga Davao naman ta. Davao naman. So Bisaya ato mga neighbors. So nakabalotag Ilonggo gamay, Bisaya gamay. Tapos Tagalog tungod sa ibig mga Maraklara mga ngana mga show. Tapos nananotag mga Disney Channel, MTV. So natay English background. Tapos ginatudlo po sa school. Oo. So mura tag ka ng daghan na kayo, uwi na kayo. Sagol-sagol na gid siya. Gani no. Oo. Muna dili magkadimao ang grammar nato nga Bisaya grammar nato. Oh, na mali na ta mo na ing ana ba daghan kayo tag kuan diri. Daghan ta og walay originality. Wala originality ang Davao Bisaya. Gani. Gikan na sa Cebu ang Bisaya nato. Tapos na ano lang na murag na evolve lang ba. But it's our way of life. Oo. Mao na gid ni. Napay kana another migration story is kanang ako ang bana ang iyang lolo ug lola. Di ka nagbohol. Ay, di ba? Maadjong buntag. Mao na sila gikag Bohol na adto og Davao region. Ana ba? Pero they're not originally from Davao. They don't know anyone here. They just migrated. Ana langgod, ana ba? Nya kaning lolog-lola pud sa akong bana from the mother's side, father side man to. From the mother's side, gikan sila og Surigao. Ana ba? So, mo na kuan kaayo daghan kay naga-migrate. Ana lang na siya. Ana simple explanation is migration happened. Military happened. Migration, may Kini magpabuto lagi ka sa mic. Masaylo ninyo. I'm recovering, okay? Hello ladies, pangit mo mga tingog. Sama ta karon kay sikong pabuto. I'm sorry. Please forgive me. Lagi. Sige na, tama na. Okay, tama na. Go. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends para makabalo sila na pangit may tingog. Kalimutan ko na.
Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Og basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Di mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, yes, we accept sponsors. Go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our QR codes from GCash and Coffee are there. You can simply scan it and then, we will appreciate any donations as we are improving and continue to produce episodes for you. Unya, mao na to guys. Salamat! See you next time! Bye. Bebe Owel. Bebe Ewel dito. Ewel. Ewel. EWEL.